pa-start pa lang sa inyong preparation sa DYD. Si Rapi, si Rapi, di ba, youth leader man dinis Kabanglasan? Paglingkod yun ako nga mayor, automatic regular na ako siya nga empleyado sa Kabanglasan. Dayon, napa, kadali lang, dili lang din hataman. Wala pa nag-end ang akong term 1 year or within 1 year before mag-end ang akong term sa before election, mga 3 months before election, nanay DYD 14 nga preparasyon. Aron dili maglisod ang mga kabatanunan sa Bukidnon, gi-promote na pud nako siya. Sa iyang posisyon, akong gihangom nga dili lang ang katawan sa Kabanglasan magmalipayon, kundili ang tiguo diocese sa Bukidnon. Unsa ang akong gi-appoint ako na siya ug atong gihatagan sa plantilla posisyon, di lang mo magsaba unsay salary grade. Pero sure ko, makabuhi ng diocese sa Bukidnon nga